Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nanawag si Victor og nagpaybaw kini kang Wilma nga dili na usab siya makauli sa gisaan niyang adlaw kay miliv ang iyang co-pilot og wa gikinitugti sa ilang labaw nga mopauli. Mabalik ko magkunahuna ng may pamilya ko. Mao bitaw mi trabaho ko pagayo kinaa mo. Naga ug ang mga bata. Wa ko magkagusto sa puntos sa emosyonal tihanda. Ngano ba? Sorry. I'm sorry, Vic. Basta, mas gusto ko nga magkauban ka lang. Ni akaduol na mo sa imong mga anak. Sige, bye na. Bye. Daywel, nganong gabi na ka? Nang, naiubos na ko ni Vic, nang. Oh, ngano man? Sige lang kapuspo ng iyang pagpauli. Di ba miingon man siya nga Wednesday siya mauli? Ugma na unta, pero di nasab siya mahinayon. Walang kuno siya tukti silang labaw nga mapauli kay milib ang iyang co-pilot. Sunod si Mana nasab kuno siya mauli. Oh, maudi ay nahinungdan? Naiubos ka? Dugay pa ko nang usa ka si Mana ko. Hapit mag-usa ka buwan na nga wa mi makita. Lain ang miabot sa kong nauna nang. Oh, murag nagkasabot kus na ay sa imong nahuna da. Nagduda ka ni Sel nga nagbinuang siya? Dili ka nang nga natintal siya. Dagang posibilidad nga ingon ni Ana, di ba? Kamao nang mamakak. Oh, dili ingo di ara si Sir Vic day oy. Buutan siya. Ayaw padagana ng mga daotang huna-huna si imong utok. Makadaot na sa inyong pagpuyo. Nang, Wad ka na sa imong huna-huna. Kay ingon pa ni Ana ang bana mo. Di adto pa nga nagpakabuang siyang babay. Sa ulitaw pa siya. Ay nga nung karon man nga may pamilya naman siya. May anak na. Og naa ka gabuutang asawa. Og gwapa sad. may aling, uy. Marakag sa aning mama da. I love my own. Ay, tinuod, magisulti ko, day. Sa pagkaila ko kang sirbek, dili siya matang sa lalaki nga dali rang matintal o babae. Dugay ko ang inyong relasyon. Sa daga pa, ay, nitapos manggin mo ang pag-eskwila. Una pa mo ang ninyo. Ug mausab siya. Unya karon, magbinuang na hinoon siya nga may anak na mo. Gimahali sirbek ang iya asawa ug mga anak. Sumala, God. Dihatag niya karon ang tanan diha nimo. Mong ayaw pagunahuna og dautan sa bana mo. Sorry, nang. Alex, sultihi si Vic, ha? Nga mo na misantop sa kong huna-huna. Naiubos lang ko nga, di nasab siya mauli. Gamay ra man ang hinungdan nga magbaton ka og dautan sa bana mo. Ayaw anak day. O, nang. Salamat. Uniha unsa man. Gisultihan mo siya bahid ato gusto mo palit sa napanunod mong yuta kung ibaligya ba? Unya na lang kuno ko ni Ana siya. Gipangayo ko manggod ang iyang opinyon. Kung gusto man akong ibalikya. O manggod ko'y ideya og pila. Gamay ra sa tong lunaa. Mga 200 metros kwadrados raman. Syudad man ni dinhi day. Mahal gayud na. Nahala sige, paabuta lang si Sir. Makatabang siya ni mo bahin anak. Gusto sab ko nga ibaligya nang magkatabang ang maong kantidad sa uban mo mga bayranan. Mausap. Naiko na. Usbon ko ayaw paghuna-huna og dautan sa bana mo. Dili na nang aling. Sorry. Nakaluto na kus pamahaw. Mudalikyat kog simba. Ay, magpamisa ko. Manahid ko indang Wilma. Pasalamat sa Ginoo nga miabot ko aning idara. Doble 5 na. 55. Good morning, Nang. Oy, morning, day. Sayo kong naglutos pamaw ninyo. Kay manangid ko nimo.
Ha? Asa man ka? Nag-ilis tuod ka? May lakaw ka? Ay, birthday ron ako, day. Uy. Double 5 na ko, 55. Musimba lang ko, day. Unsa gudi ay, happy birthday nang. Hala, agihagan ko. Hani ba, ako sigot. Bisag nakaligo na. Gati man kog sayo ang inyong pamahaw, kay gusto kong makaabot sa misa, day. Kadit lang nang ha, may kuhaon ko. Huwat ka dali. Ako ning inadlawan ni mo nang. Mupalit unta ko gift nimo pero ang naman. Wa mo ka pahibaw nga birthday day nimo. Unya na natanawa ha. Day Wilma, uy. Kung kwarta ang sud ini, naibaw baya ko nga nagkinahaglan ka ining higayuna. Wa pa si Sir Victor. Nang, ako na inadlawan nimo. Sige na uy, na paglangan. Kay di ka na unya makaabot sa misa. Ay, sige, day. Salamat, ine. Ibaw ko nga cash ang sulod, ine. Salamat. Sige, day. At tuuna ko. Kung gusto kang musuroy human ni magsimba, okay na nang. Gusto kang mutanaw si Nesiki. Uy, dili, uy. Sinigod tawon. Sige, day. Arin ako. O, salamat pag-usab. Dugay nang nagsilbi na mo sinang aling. Buhi pa si mama. O, dalagita paghanay ko neto kayo na. Sama na sa akong inahan sinang aling. Kuno pa yung mga bata. Pwede ra gyud unta nga hatod na ko siya. Mama? Ma, abot nun si Papa no. Kay Wednesday man. Abot nun siya, ma. Nak, dili pa. Dili pa mauli ang amahan ni Moron. Muli lagi si Papa, ma. Ingon man siya. Dadon niya akong airplane. Maabot si Papa karon, ma. Lindon, di pa lagi. Ngano pang mihilak ka man hinuon diha? Next week pa mauli si Papa nimo. Ayun na paghilak. Na Papa eh. Ni promise siya. Wala di ay. Ni na po niya eh. Oh, Lindon anak. Lindon. Frustrated ang bata nga wa matuman ang gisaad sa iyang amahan. Akong amaman. Lendon anak. Lendon. Lendon. Nak, paminawa ko. Busy pa sa work si Papa nimo. Busa, next week pa siya niya. Ingon siya. Mauli siya. Next week pa lagi. O, iyang dato ng imong toy. Sige na, na paghilak. Dali, Bea. Dali, ragod. Dali ka naman di ang mahiubos, uy. Liwat kang mama ni mo da. Be, pahiran ta ng naong ni mo. Sige na, hilom na. Misuri pa tingali sinang aling. Nadugay man. O di pa, wato kas kaabot sa misa ganiha. Gihuwat pa ang laing misa. May sad nang makasuroy siya, uy. Bubuan ko na lang di ang mga tanam sa terrace. Pasig nalimtan tog at imanin ng aling. Nindot ang panahon ron. Salamat, Lord. Oh. Uy. May batanong babae nga mikawas ni anang bahay. Parang nahadlok. Nga naman ka, ha? Mihangad siya din, eh. Og murag may gustong isulti. Unsa man ka? Murag nagpatabang. Akong kanaugon na. Ma'am, tabang ma'am. Ako nga amog yung boyfriend nag-away. Ginanag po si Ma'am Juve. Tingalik yung pusilon. Unsa? Mutawag unta kong pulis. Dili man ko katawag, kay gisaladaan man pultahan. Dili ko makasulod. Tabangi ko, ma'am. Tingalik pusilon si Ma'am Juve ni Sir, ma'am. Ko anday, kisay mo nga. Maylin, ma'am. Iya kong maid, ma'am. Iya kong maid. Unya, kabalo man si Sir nga. Nailang boyfriend si ma'am. Motong nag-aaway sila. Uy,
Hala, di ko mapatakag hilabot ni anang bahin na Maylin. Pasagdi lang na sila. Lovers quarrel lang na. Pasagdi na sila. Magkasabot ra na. So, dalang diri. Nagkurog ka man. Ay, kuyawan, magud ko, ma'am, oy. Dali, inom mo tubig. Aron mawa ng kahadlok mo. Salamat, ma'am. Salamat kaayo, ma'am. Sunod na ako. Dahil tubig diri. Servants quarter na din he. O niadin ang akong helper nga sinang aling. Ma'am, kuyawan gyud ko sa akong amo, ma'am. Sige lang na silang away. Og si Sarah ba, isog kaayo. Tiunan tayo po sila si ma'am. Mo dawat makaglaing maid, ma'am. Anak na lang ko ni mo, ma'am, be. Aha. 3 months pa ko diha sa ila, ma'am. O pirmi kong kuyawan. Si Ma'am Juvie, manggod. Naguyab kong binyo. Aha. Minyo yung boyfriend ni ma'am ni mo? Oo, ma'am. Nisulti man siya nako. Unya, dili ki si Sir iyang boyfriend, ma'am. Napaylain. Pero, oolitaw, hinuon. Nasakpan man siya ni Sir. Kurtahan magod na si Sir, ma'am. Kay kapitan man na sa barko, abroad. Abroad iyang bahe. Mao ba? Ambot na si ma'am, oy. Pinangga man unta na ni Sir. Naguyab pa ginuglain. Ay, gwapa masab kaayo si Ma'am Juve. Unya, sexy pag yun. Nahusay na tingali sila ron, day Maylin. Uli na lang. Ani lang una ko kadiyot, ma'am. Tingalig maangin hinuon ko sa nahitabo nila. Ay sultihiha nga, dinikas among bahay. Ay, oo, ma'am. Oo, ma'am. Pila ka buk imong maid, ma'am. Sinang alingra, og dili katabang ang pag-isip ko niya. Dugay na siyang nagsilbi na mo. Sige na day, susiha ko no. Berto na ang pultahan sa gawas, ma'am. Sila na si ma'am o sir, ma'am. Loving naman. Mauna siya? Ay, oo. Oo, na si ma'am. Ay, nay. Tanawar agad na, ma'am, oh. Ay, pakigol kayo og shorts. Nya, puti kaayo. Gwapa. Teenager pa gyud ay, batanon pa. Ay, batanon pa, ma'am. Oy, 20 pa na siya. Magkuwang lang kong 2 ka tuig. Ay, kauli na sab sila, ma'am. Nay. Oh, tanawa? Magkanay pa. Nahuna-huna ko si Vic. Ay, ma'am, nagkauli na gid sila. Muadto na lang ko, ma'am, ha. Salamat kayo, ma'am. Ay, pagsulti ha, nga dinikas among bahay. Di ko gusto nga maangin og unsay mahitabo nila. Oo, ma'am. Oo, ma'am. Salamat kayo, ma'am, ha. Ani na ko, ma'am. Ay, nangita na si ma'am nako, ma'am. Arion ko, ma'am. Salamat pag-usap, ma'am. Kapitan ang laki. Kapitan sa barko. Og natural nga dakong sweldo. Nahuna-huna ko si Vic. Kinuo ko. Dili lang unta. Dili lang. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!